Gibutyag karon sa Mines and Geosciences Bureau kon MGB Region 11 nga dugay na nilang gipahibalo sa LGU nga delikado na puy-an ang lugar sa nahitabong landslide sa Barangay Masara sa Maco, Davao de Oro. Gitubag sab sa Davao de Oro LGU nga dugay na sab nilang gipabalhin ang mga residente sa gitaganang relocation site. Ani ang report ni John D. Esteban. Milusad og aerial inspection ang Mines and Geosciences Bureau Region 11 sa nahitabong landslide sa Barangay Masara, Maco, Davao de Oro. Sa exclusive interview sa GMA Regional TV kang Chief Geologist Captor Tubo sa MGB 11, gibutyag niini nga huyang na ang mauyuta nga mirahili sa lugar. Nahimutang sabdaw kini sa Philippine Fault Line. Nakapasamot pa ang sagunsong pag-ulan, rason nga nihumok ang yuta. Bali po yung area na yun po is splay po siya ng Philippine Fault. So yung Philippine Fault Zone po kasi galing pa po talaga yan sa Luzon, yung ano po niya na structure. So kumbaga yung segment dito sa Mindanao is nag-transect din siya dyan sa Masara area. Tectonic setting niya pa lang, bali weak na po talaga siya, and at the same time malakas nga yung ulan which is the triggering factor. So yun po, kaya tapos yung terrain niya po is steep. So mountainous po talaga yung area. Kaya ganun po kadelikado yung lugar na yon, yung Masara line in terms po sa landslide. Niadto pa daw 2007 nakatala og pagdahili sa mismong lugar ug gisundan sa halapad nga landslide sa tuig 2008. 2011 ug 2014 nagpahigayon sila og geohazard mapping ug na-identify ang lugar nga delikado sa landslide. Recommended for the relocation of Barangay Masara po, and then in 2018 nagkaroon po tayo ng another updating po. Meron po tayong vulnerability and risk assessment. So yung Masara landslide po was already delineated, it was already identified. Wala daw sila nagkulang sa pagpahibalo sa LGU labot nini. I think they're aware na sila kasi po yung mga reports po namin ay ini-endorse po namin talaga siya sa local government units, especially the Municipal Disaster and Risk Reduction Management Offices. Sa bahin sa provincial government, daan nang nagdeklara og no-build zone ang LGU sa lugar o bawal na papuy-an. Giparelocate na po daw ang mga residente nga nagpuyo dito. Apan, meron ng policy na no-build zone kana nga area. In fact, ang mga katawhan diha, gi-relocate na sila. May resettlement site na si Apex Mining at Barangay Kinuban in Maco. Pero sa kagahig ulo sa mga tao, hinay-hinay nga ning balik dito. Dugang ni makapili daan nang gipasuspende ang operasyon sa small-scale mining. Layo sab daw ang mining site sa lugar nga gikahitabuan. Pero si Apex Manggod is dako siya, large scale siya. Manang ang tanang mga measures na safety measures na gina-impose sa MGB, they complied it. If you gonna see it na ang nahitabo is not bar down. So walay tunnel nga di bar down. It is landslide in the outside of the tunnel portion, the outer part of the mountain. Sa karon parayon pa ang investigasyon sa DENR sa hitabo. Doon na pa po daw sila nakita ang mga active landslide sa Barangay Mainit ug Tagbaros. Pag may mga rockfall na talaga, yung may mga nahuhulog na po na mga debris, ganon, opo, mga bato. So indicator na po talaga, may mga tension cracks, yung mga kung sa Bisaya liki. So yun opo. So indicator na po yun na nagkakaroon na nga po ng movement, and then wag na po nilang hintayin na bumagsak yung lupa. So pag may mga ganun na po mga indicators, kailangan na po talagang mag-evacuate. Kauban si Jojo Solarte sa camera, ako si John D. Esteban para sa One Mindanao.